angel of the Lord declared unto Mary. And she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of the womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now, now and the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of the womb, Jesus. thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of the womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us, Son Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Both for, for us we beseech you, O Lord, your, Lord, your grace, grace into him. our hearts. That we to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel may, by His passion and cross, be brought to the glory of His resurrection through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR. 9-8-1 Sa Dipolog Numero 1 Tatak RMM Tatak alas 6-3 Sa sayong kabuntagon Mga tinahod nga ding paminaw Mga ginikanan Abid listeners of this program Ang tulumanon nga giuluhan Ang kahayag sa pagtugatoliko Ang anusap sa kahanginan Of course din higayapon Sa RMM Dipolog DXDR 981 AM Kusab uh, makita og madungog sa rmndpolog.weebly.com og sub di ay, no naka simulcast sa FM band o no, sa 94.1 FM sa gyapon kining ubos nyo nga lagad no si Silbert Doyano Senior alias Veritas mao gyud makiguban kaninyo sumao nga tulumanon Pizza 4 sa bulan sa Oktobre, tuig 2015. Maayong adlaw sa Ginoo. Nining laing adlaw sa Ginoo, niya gihapon atong ipadayon ang paghisgot og mga katinawan sa atong pagtuong Katoliko nga mao'y gitawag nato kahayag ang kahayag sa so pagtuong Katoliko. Niining higayon na karon aduna tay tubagon nga pangutana. O gikan niya siya sa text. E, nagtext, miagi paning at adlaw o eh, naghangyo nga atuuntang tubagon karon. E, Ang eh, nato nga ko'y tema pero akong giyo na og maayo priority na to ning maong pangutana mauna nga sige Gihapon, no si Veritas mo compromise <laughs> sa, iyang, sa iyang plano kung unsa si atong topic karon so mauna nga hinoon mo ra gyapon katinawan man his pagtuo so bisag ato sang putlon no putlon sa nato ang atong tema para tagaan og luna kining maong nga uh, pangutana na gyud nang uh, buhaton no kay mo na atong kakuhan, no kahayag sa so pagtuong katoliko katinawan sa so pagtuong katoliko hinoon kining nga uh, isyo ato na maning nahiskutan ni adto pagyod pero uh, ma masubli na to kay ikinahanglan man hmm. Nabitaw maingon ako sa kauban sa pamilya nga naunsa naman ka. Nga gabalik-balik naman ka na imong tema. Bitaw anak ko. Pero wa manggutay Joyce, laing choice. Hmm. Kay diha bitaw sa eskwelahan ang atong mga maestra, mga teachers magbalik-balik ramang man sa ilang ilang sana mga itudlo sa ilang estudyante. Hmm. Ngano man. Okay, dili manggud mo nagsama ang kinibang mga tao o mga estudyante. Ningon na na usab kita ng mga matuuhon. Pray um, ba ana wala gud magkatakdo ang atong pagtuo. Uh, mayon ta og nasabta na tanan mo nang di na kinahanglan balik-balikon pa. Pero daghan pa mangyong wala yun kasabot. Hmm. Daghan pa mangyong wala masayod sa mga tubag katuliko. mao no, na nga magulik-balik ra tema mura ra pud ni pagkaon ba buntag gutu hapon buntag gutu hapon balik-balik kita hmm. na mato ta simbahan balik-balik den kanang atong mga uh, ah, mga gospel ya balik-balik ra pud na no kay cycle mana, na kay usa ra gyud biblia hmm. na ya, balik-balik ra pud na mga tudling atong mga hisgutan so diretso ta no ang pangutana Ah, nag, na Mga upat man yun Pero inahinayon lang nato niya. Hindi nato niya matibawas karon sa so, sunod Domingo atong tibawason. Ang unang pangutana, maonga uh, ngano kono diha sa atong napulo kasugo. Hmm? Ngano kono diha sa napulo kasugo sa katuliko. Giusub man. Hmm? Probably ang gitumbok yus ng utana, ba atong... Uh, na pulo kasugo nga katiketikal formula. Labi na nang makita natu ito sa gi, gihan ay sa gawa sa atong simbahan. No? Kung kamo nakakita mo anang galing inig-intrada, inig-sulod natu sa simbahan, oh, no? gate dayan sa dili pa. Ha? Sa kilid na amay ka ng mura na siya o simento, nga purma o mura o libro ba na? Hmm? Saan pag-describe. Dahil na diha napatik ang napulo kasugo. Dahil sa hanay sa napulo kasugo, naamang gawin giingon diha nga ah mahitungod sa pagdili o laing Diyos. Hmm, Di ba? Naamang nasa napulo kasugo. Pagdili o pagbawal hmm. sa pagbato ng laing Diyos. Then, sa sumpay, gihisgutan ang mga larawan o mga ribulto nga kinigidili. Dayon dili ka muyukbo. Nga no kuno diha sa atong hanay sa maong napulo kasugo, giwala naman o gidilit naman ang pagdili o mga larawan o ribulto. Hmm. Wala dili naman mabasa ng ayaw mo pagbuhatog bisan unsang larawan ribulto. Danayaw mo pagyokbo ni ini. Ngano kung dili naman na mabasa diya sa atong napulo kasugo. Diya, tanawa rin bisa sa tanawin ninyo. Eh, diya sa atong gawas sa atong simbahan. Hmm? Sa pagdili o uh, pagbatunog laing Diyos. Dayan pagdili pod mahitungod sa so mga larawan ribulto o pagyokbo ni ini. Ngano wala naman na gidilit mana ninyong mga katuliko kanang napulo kasugo o kanang naas napulo kasugo inyo mang gikuhaan maigo mo anang giingon ni Juan diya sa waa uh, uh, revelation o pinadayag 22 nga nagingon si Juan si Lutan kato no ato lang i-paraphrase dynamic uh, nga pagka-render hmm? Ah, uh, silutan mo gyud seryos kung inyong dugangan ng mga nahisulat. Hmm. O ginyo pong kuhaan. So igo mo anak ngano man kamo mga Katoliko kanang sa inyong napulo kasugo na mamay mo gidilit. Hmm? Dayon ang laing pangutana pa hmm? ato dalan ning isulti ni. Eh. ay pero ay na lang ato unaho lang sa ani eh. tagsa tagsa to. Kay dili man po na to. matubah matubag gyud nag magkulangan ni eh, atong oras. Okay, money ang atong tubag. Sahan ay good sa pag uh, presentar sa Napulo kasugo kung dirikas kas katoliko na ay kanang gitawag og detailed presentation of ba uh, the commandments o oh, kana bang detalye nga pagpadayag sa Napulo kasugo. Mao nay una nga sistema. Detalye ang pagpadayag sa Napulo kasugo. Hmm. So, sa detalye, kumplito gina. Wala gay gi mga pulong diyang giwala. Bisa hmm. Bisag tanahon sa Bibliang Katoliko, wala man giwala. Kanang giingon, dili ka magbaton o mga ribol to larawan bisan noon sa pero kinihalarawan ni nga gihimong Dios hmm, Dios Dios oh kay dili man pud tanang ribol to Dios Dios na man sa Exodo 25 17 sa 22 kadtong si Moises gisugo sa Ginoo sa pagpahimo og larawan sa Kiruben o larawan sa anghel. Then sa si Ezekiel 41, 17-20, ang templo sa Diyos na ang larawan na idagway sa tao na pagalit dagway sa Usakalayon. So, kanang Iksuro 20, nga naghisgot sa napulo kasugo sa so, pagdili og mga larawan o ribulto, Hmm, dili ka ang mga larawan o gribultong nga diha dia mga dios-dios, mga idolos dili itong mga sacramental images o mga sacred images. Hmm. Ana bang example anang gidili nga mga larawan ribulto Larawan ni Baal, Mercury, Diana, Saturn. Pero kanang larawan sa mga santos, Wag gyud tay mabasa sa Biblia nga mauna gitumbok nga mga dios-dios. Di ba? So, adto ta's punto nga sa pangutana, nga ano ko nung gidilit ng pagdili o mga larahuan o ribulto o kanang pagyukbo? Well, sa detalye nga pagpadayags na pulo kasugo, wala na yun kuha e sa katuliko kanang ng presentasyon. Bisan pagtanaw ng katekisim nga libro sa katuliko kanang ng katekisim of the Catholic Church. Si, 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 si. oh, si, si, si. Katekisim of the Catholic Church. Kung naamuan ng libro ha, tanawan ninyo. Di ba duha ang presentation diya sa napulo kasugo. Una kanang detailed katong tuagud tanan unsay naas Biblia. Dayon ang ikaduhang hanay gibutang pudya kanang critical presentation. Kanang critical presentation gani do gi-abbreviate na gimubo mura bag gi summarize. Hm. Diha sa summary natural na agi mga pulo nga mawala di ba og mag-summarize ta di ba inig move on na to nang kanang usak ka article na amang ah, gi mga wala nga mga pulong pero ang kinatibuk ang tot pakahulugan na diha tingali muingon mo ingon mo mo ingon ang nangutana nga ah yun sa nimo pag uh, prove veritas nga summary na o ingon ani ania ang pag prove na to nga summary kanang Exodus Actually, kanang pagdili o larawan, ribulto sa mga Diyos Diyos, sa versikulo 4 na na. Dayon, og 5. Sa 4 og 5, gahisgot niya ribulto, larawan, dayon, 5, dili ka mayukbo. Hmm? Pero atong klaruho na, kanang uh, Diyos Diyos na nga ribulto, dili nang ribulto sa mga santos. Okay. Well, kanang naana na, na sa versikulo 4 og 5, sa Iksudo na karon kanang bersikulo 3 mo na importante diha kay kanang bersikulo 3 maoro na gisuwat diha sa katiketikal formula wala na giapil ng ribulto og yokbo sa 4 og 5 tungod kay madala naman na man diha sa bersikulo 3 ang tot, no, ang buot itumbok anang 4 og 3, madala na na diha. masam up na na siya mausan na na siya mausan na na siya sa bersikulo 3 kay unsa may giingon diya sa bersikulo 3 ang giingon diya sa bersikulo 3 matud pa ayaw pagbaton og laing dios gawas kanako hmm, di ba ayaw pagbaton og laing dios gawas kanako dayon sa 4 mao na dayon to ribulto larawan og di kamuyukbo sa bersikulo 5 So, pananglit, ako siberitas, Beritas maghimo ko og larawan sa akong nga uh, sa ako bang amigo nga kana bang ako kiyong higala nga gikahimutan dayon ning panaw na sa laing kinabuhi unya bilib kay ko ato niya buutan kay nga hangtod nga sa iyang kabuutan din duna na po yung mga buhat niya nga murag mga milagrong nakita nako nagtuo ko nga Diyos man siguro ni siya. Hmm. Ah, nya pag kamatay niya wala na siya, parang di ko kalimot nya akong pagtuo nga mura mangyupon ni siya Dios. So isya, niya, kun, Diyos. Oh. himo ko ni siya gribulto. Nya yeah, akong ona Dios. Oh. Maghimo ko gribulto niya sa akong higala nga bilib kay oh, mag ko. maghimo ko gribulto niya then akong isipon ingon nga Dios. So unsa man na? Di ba pagbato naman naglaing Dios? Kay usaro gyud Dios. So anything bisan unsa nga himuon nimong butang larawan man bisan pag dili gali larawan ilho nato na nga Dios nya dili tinuod Dios pagbato na naglaing Dios. So mao nay buti pasabot nga kanang 4 og 5 sa Exodo 20 mid madala na na sa Exodo 20 bersikulo 3 nga nagkanayon ayaw pagbato nog laing Dios kawas kanako. Di ba simple ra man sa na ang tubag nga duha kahan ay sa pagpadayag na pulo kasugo sa simbahan Katoliko. Una kanang detailed. Kanang detailed kana yung naagyutan niya na unsi na sulat sa Biblia nga wala gi summarize o wala gimubo, Og ang proyba ana basahan ninyong katikisem. Ang katikisem duha kahan ay ang gibutang katiketikal nga kanang gimubo o og gi summarize og kanang detailed sa topa, pa kumpleto, wala kulang. Hmm, nga mga pulong wala giwala. So mauna na nga ang tubag sa maong pangutana, no kung naminaw karon na ang Itong listener nato. Mao na ang tubag Nga wala tay gidilit. Wala tay gipapa diha sa detailed nga presentasyon sa napulo kasugo Pero diha sa summary natural na ang nato Ng mga pulong para mamubo pero maura ang kahulugan. Di ba? kay kanang 4 o 5 gaingon man gyud ay pagbato og larawan sa mga juice juice hmm, then di dili ka muykbo. oh kay kung buhato na to, na kitang mga katoliko pagbato na man naglaing Dios. hmm. pero kanang atong pagyukbo-yukbo sa mga larawan ha lahi na na ato lang i separate ni kay di na matubag ning laing pangutana kung iapil appeal pa nato ng kanang yukbo-yukbo na sa mga larawan sa mga santos ato lang ato lang explain gamay kanang pagyukbo pod kaya na may uban maingon nga kana inyong pagluhod-luhod sa larawan sa mga santos veritas matud paninyo ninyo dili man na Diyos Diyos pero kana inyong pagluhod uh, timaan na na muna na ipagtugan nga gihimo ninyong Diyos na ato naman na natubag pero ato lang move on ang pag-refresh dili tanang pagluhod pagpaka Diyos prueba na buhat this is Isaiah si Pablo o si Silas gi nya dili to pagpakadiyos lahi tong sa kaso ni Cornelio nga giyukboan niya si Pedro gibadlong siya ni ni Pedro kay nasabot ni Pedro nga kadtong yukbo ni Cornelio nga dun niya pagpakadiyos pero wala na magpasabot nga wala yukbo nga kanang pagtahod o veneration nga buot ipasabot alang sa mga santos kanang prueba na buhat 16.29.30, 30 nga si Pablo og Silas giyukboan Hmm. na ay pagyukbo alang sa si santos kana gisabut na sa sa kining hierarchy sa yukbo o simba o sa superlative degree anang simba high uh, veneration hmm. dili na siya simba nga pagpagkadios so kana lang atong simple nga tubaga na dili tanang pagyukbo pagpagkadios diyos hmm. so adto ta sa kana bang laing pangudana ana gihapon sa napulo kasugo ngano kuno nga kanang sunod ana nga mga musunod diya sa pag-ingon Ginoo kuno diya sa napulo kasugo nga hinumdumi ang adlaw igpapahulay dumi ang adlaw igpapahulay nya kana kuno diya sa katikitikal formula giusab namang kuno sa katoliko og kuan lord's day dumi ang adlaw sa Ginoo Nya, dito kuno sa original, remember the Sabbath day. Oh, hinumdumi ang adlaw igpapahulay. Oh, adlaw igpapahulay. Nya giusab namang kuno diha sa atong napulo kasugo sa Katoliko nga hinumdumi ang adlaw sa Ginoo. Nya murag na ay Malaysia ba nga pagpangutana kay ang nangutana na sa iyang huna-huna nga at singali gi ilisda na sa katoliko para mulusot ng Domingo. Kaya kung may yung kagsabat, nung no, ikapito kaadlaw sa simana man na, Sabado. So kung may Lord's Day, dili dahil maklaro. Although, kadang Sabat, Lord's Day na. Pero diha mangali nga punto, masabot naman na to na. Kaya kanang Sabat, to ikpapahulay, adlaw na sa ginoo. Sumuro <laughs> na ang Di ba? namo kay higalang adventist nga ngon siya nga ah ngon siya nga veritas kanang pinadayag uno jes nga imong gigamit nga moonay prueba ninyo nga mga katoliko nga domingo na kay gihisgutan na ni Juan nga pinadayag uno nga nagsimba kuno siya sa adlaw's Ginoo pero dili man domingo subado man kay kanang Lord's Day o adlaw's Ginoo subado man na, kay kanang Sabat Adlaw nas gino na sa San Marcos dos bayti city by subana so no so unsa so may tuwag na to ana well kanang pinadayag uno jes magresearch tag ayo ana oy dili ka dili ta kay basta na lang dayang tungod kay kanang sabat nga ikapito ka adlaw si adlaw po nas Ginoo sabto na daya na to na nga sabado po nang naa sa pinadayag uno jes search magresearch po ta oy <laughs> research ta kanang pinadayag uno jes mga church fathers ana klaro kay na nila nga domingo na kay mo man na ang gipasabot sa 4 4:8 nga lain ang adlaw pahulay hmm. kaya kay may nga kag adlaw pahulay so dili na tungo na katung sa old covenant nga kanang pinadayag uno jes domingo na bisan pag asa ta mag-abot ana no makapamatuod ta na ang na natong ligon kayo ana Kato si Obispo Ignacio, Obispo Ignacio Tinun ni San Juan nga sa iyang mga sulat maklaro na to nga kanang adlaw sa Ginoo diri sa New Covenant adlong Domingo no katong sa debate bitaw ako man ning ikutlo hm katong ni atubang tag mahitungod sa Sabat hm nga kanang adlong Sabado mao nay Lord's Day sa Old Covenant pero New Covenant naman ta <laughs> New Covenant na ta karoon. so atong ayuhog tuon ng Biblia Although kanang Sabat o Lord's Day nga old girespetuhan na sa bag-o pa ang simbahan kay dili man automatic gud nga mawala din nila ang ilang batasan sa bag-o pa ang simbahan ni Kristo. Okay. During that time ang ilado gud nga igpapahulay kana man yung Sabado nya yun, bag-o pa ang simbahan ni Kristo. Wala pa sila kaugaling ng simbahan. So dili pa kay maklaro ang ilang espesyal gud nga pagsimba kay kung moadto sila sa templo hinom dumi ka tong templo templo biya tus mga hudyo nga lang alang magtigom-tigom sila ditog domingo nga basig makasukan sila atong mga hudyo nga naulipon pasda ang tinuhuan nga matag sabado gyud magsimba Oh, so, bago pa ang simbahan ni Kristo na milit-pilit pa po ng ilang batasan nga magpakud, yun sila. Mga mga galing nga, nga bisan sa Pablo gani, bisag kahibalo na siya nga dili na kinahanglan ng tuli pero si Timoteo ba to si Titus ba to ni allow man siya nga iyang gipatuli siwa <laughs> ba pero kanang tuli dili na na siya ingon nga kana ah, pagtulunan sa new covenant kana pong dugo sa Council of Jerusalem ilang gisgutan nga di gihapon magkaog dugo pero gibase na sa old covenant principle teaching dili new covenant kay kung dire ka sa new covenant klaro man sa Marcos City sa panudlo gyud ni Kristus... sa inyo covenant nga wala nay nang naagi hapoy pagdili sa pagkaon wingon ana pero ...sabag upa ang simbahan na milit-pilit pa ilang batasan kanhi sa ang tinuhuan nila sa mga Hudiyo murang di kalikaya atay mabasa diri Biblia nga daw ga dili sila anang unsay gyud dili tong sa sa mga Hudiyo di ba o ana nya kanang katong balik tadi... sa pangutana ah moto ang tubag no nga kanang pag-ingon nga hinomdumi ang adlong sabat o adlong igpapahulay dayon dito sa katikitikal formula giingon adlaw sa Ginoo maora na no kanang sabat ug adlaw sa Ginoo maora na pero do na kalainan sa sabat sa old covenant ug new covenant ang old covenant sabado gito di mong gitam mulalis ana <laughs> sabat yun ang sabado sa old covenant bisan pagalisa the new covenant na yung mga panahon nga girispito na nila ng seventh day of the week sabat pero remember para makumpleto gid ang pagsabot sa Biblia na ay adlaw na laing adlaw sa pahulay no kanang sa si 4 4:8 kanang Hebruhanon 4:8 nga na anay laing adlaw sa pahulay diskubriho na to na kadira ba naklaro klaro gid litra po litra sulod no? hmm. sa Biblia pero na masabot sa Uh, buhat 20 bersikulo 7 all those atong pag pag uh, karon sa badus gabi ito pero kinahanglan ang sa ilang panahon ang pag uh, usab sa adlaw kana mang sunset to sunset mao na nga kanang buhat 20 bersikulo 7 unang adlaw si mana na yun na hmm. giingon dia sa kasagarang mga hubad Adlong Domingo na unang adlaw sumana kay sa pagrekon sa una, San Sito San Sitman. Kunya, ni anang adlaw Domingo, ga ang mga tinunan. O, dili mabasa ang pulong pahulay diha, pero masabot na itong nagpahulay sila kaya sila trabaho niya. Ato mo nang na-research nga kanang ng kumunyon gana, kanang kumunyon, breaking of the bre bread, buhat na sa pagsimba. Pero maulagay, doon ay panultihon nga giingon nga action speaks louder than words katong sa debate bitaw nang tong akong higala nga kaatbang ingon siya nga asa man mabasa diha beritas nga namahulay ang mga apostolis diya sa buhat 20 bersikulo 7 now niingon ko literally o explicitly dili mabasa pero implicitly mabasa implicit kana galing implicit masabot Okay, wa wow, mga na sila ga trabaho dia, ya, ga simba man na sila kay ga communion man. Hmm, di ba? Hmm, dili mabasa ang para sa nang mana ka nang simbahan. Oh, musimba ka. Dili namang ka ingon nga magsige pag konsulta nga musimba ka, musimba ka, musimba ka. Ya gali musulod ra ka diretso musimba. Bisag dili pa ka mulitok anang pulong simba, pero ang imong buhat nagtugan nga nagsimba ka. Di ba? Hmm. So ingon nana, dayon mao lagi sa bag-o pa ang simbahan ni Kristo. Mm, dili ingon nga gitawag yun na nila litra po litra nga kanang Domingo igpapahulay kay ang naila gyud nga igpapahulay katumang daan katong Sabado. Mm, mm Ang ila ah, makita lang nato sa ilang binuhatan nga ila yung gitaga ang importansya ang Domingo kay mao naman yun na ang adlaw yung ginoo know, sa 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 bagong tugon maklaro man na masabot man na simple kung gamito na to ang kaalam tanaw ra god kung ayuhon yun na tugtuki yun ng new covenant new testament unsa man adlaw ang espesyal sa diha sa usa ka semana ako bisag unsaon yun ako balanse kung ayuhon yun kana man domingo nga naman o oh. Katong nagkatigom ang mga tinunan. Although na ay mabasa sa Biblia nga, taga-adlaw sila mo sa templo o mag magtigom pero lahi po na nga isyo pero kana bang special nga adlaw diya sa usa ka maklaro man ato nga kanang domingo dire sa new covenant nga naman. sample katong sa Juan kapitulo 20 bersikulo 19 no nga nagtigom ang mga tinunan sulod sa dili mabasa ang ingong gapahulay sila pero wa man sila gatrabaho so masabot na gapahulay sila oh o Juan 20 bersikulo 19 katob na apa gitus balay na may gaingon na kung adili na simbahan beritas natural tular kaya mga tinunan wama sila kaugaling ngong simbahan katong ilang sudlan nito templo templo man to sa Jewish religion di man to kaugaling ng nilang simbahan mo na magtigom-tigom sila sa balay Hmm mm. so mauna nga mm, Juan 20 19 katong nabanho na mas kristo ana di ba mm. -mm. pagkabanhaw ni Kristo, pakita gid siya Domingo. Oh. Then mo to nagtigom ang mga tinunan. Para gali nako, na mo toy tinuod nga tigom sa mga Kristiyanos. Ngano man, kay puros Kristiyanos gyud na sa sulod. Hmm, di ba? Sa maong lawak. Kay kung ngadto ka atong si Pablo mag-apil-apil dito sa igpapahulay sa Old Covenant sa sa templo. <laughs> tigom man tos, mga Hudyo nga mag apil apil sila oh pero kanang kana yung lunlun -lun mga Kristiyano gyud magtigom ba nga nahimong espesyal nila nga adlaw maklaro magyuna nga Domingo Juan 20 bersikulo 19 hmm. puros Kristiyano gyud nga ba na, mga tinunan. an gud hmm. ni kalit ni tungha sa Kristo dai pagkasunod Domingo na uh, buhat by, ano Juan 20 26 hmm -hmm. oh nga katong naan gusto mas, pakita gihapon ang Ginoo adlaw Domingo. Na kung ang Sabado sa inyong covenant mao paghihapon na espesyal nga adlaw alang sa mga Kristiyano, ngano man nga ang pagpakita ni Kristo no sa iya na pagkabanhaw, nganong motunong mangidog og Domingo? Hobe. Dayon adlaw sa Pentecostes. Na kung kung ang espesyal nga adlaw alang sa mga Kristiyanos Sabado nganong dili man gyud itunong ang Pentecostes sa Sabado nganong Domingo man gyud Hmm? Tanawa, research mo sa Didache Kanang <laughs> mga sinulat sa mga early Christian Nga wala na, na sa Biblia no? di ba naghiusa sila tungod kay ang adlaw domingo mao na ang adlaw sa kadaugan sa mga Kristiyano kay diha na pamatud-an ang pagtuong Kristiyano kay naunsa may giingon ni Pablo di sa 1 Corinto 15 no 15 ba na kung wa kumalimot nga kung wa pa kuno ban si Kristo kawang ang atong pagtuo No? Sa so, ito pa, ang iyang pagkabanhaw mo ay giisip na itong Independence Day. Hmm. Espesyal nga adlaw, alang na to, mga Kristiyano. Mao na nga Domingo na ang espesyal nga adlaw alang sa mga Kristiyano. Mao na nga kanang pinadayag uno jes nga adlaw sa Ginoo dili na sa pagdo Domingo gina bisan sa mga sinulat ni Obispo Ignacio ug sa kanang sa Didake. Hmm? O kasaksi mo atong debate na magay na sa YouTube. Ganiwa, wa mahurot na kog pamasa tung ako mga dokumento. Kay na, na, na oras. So mga igsuon niya yeah, maulag eh. Then, at task. Then, kinim, importante kaya ni balik tayo dito sa Iksudo 20. Ang Iksudo 20, bantay mo. Okay. Kitang mga katuliko, no, kaming mga katuliko, giakusahan nga ato ko giusob ng hanayis na pulok kasugo ka ng sabat. No, ato ko sulayan kung kita ba'y gausob? Hmm? Um, Iksodo 20, versikulo 8, nga to sa 11. No? Hmm. Gingon Giingon diha no. Ditso na lang nako kay aron ma kuan. Naa mo Biblia basahan ninyo yung Biblia. Tanaw niya, unsa ang hanay sa sugo mahitungod sa igpapahulay? Ang hanay sa sugo sa igpapahulay diya sa napulo ka sugo giingon. Unom kaadlaw adlaw trabaho ikapito pahulay. Hmm. Unom kaadlaw trabaho ikapito kaadlaw pahulay. Oh. Giuso ba na nato sa katoliko? Tanawa ko na atong Biblia. Kung giuso ba Di ba mao ginayhan ay sa ikpapahulay? Unum kaadlaw trabaho, ikapito pahulay. Monay divine law. Umora law nga dili pwede na usbon. Unum kaadlaw trabaho, ang ikapito pahulay o igpapahulay o adlaw si Ginoo. Hmm. Karon, ang mga igsuo na mga dili Katoliko, particular yung mga Adventist, mengon sila, giusub na as Katoliko. Kay kanang ikapito diha sa badug yun na dili na Domingo. So kana klarong giusub na as Katoliko. So may tubag na to ana. Kinsa may nag-usob ron? Unom kaadlaw trabaho ikapito pahulay. Na kaysa Adventist, kung ato, ayuhon yun natog sa sabot ng ilang baruganan, pag ingon galig ikapito, ikapito kaadlaw si mana Di ba? Diba? Ako, parang ako sila may gausab, Paano man? Kaya ang giingon sa Biblia, unong kaadlaw trabaho, ikapito pahulay. Wala, sumpay, ikapito kaadlaw si mana. Lahat nang ang kag ikapito kaadlaw si mana o ikapito kaadlaw. ke kena biang ikap pituka adlaw dipindi bi anak kenus akan musugo dug dibakin se sa sugo ke pag ingon dia unom kaadlaw trabaho ikap pitu pahulay kana oh wala man gingog ikap kaadlaw adlaw si mana pero sa dibate ke bolo ko giun sa ni pagtubag sa akong katbang no iyang gibasa tung hubads biblia nga wala gibase sa hebreo Katong gipon anong seventh day of the week para makalusot gud ya, no <laughs> ako expected naman tong nga mo ang yang kutloon no ya karon kung ako mi mo ato di man ko atong hubara kay dili man gud tanang dynamic translation husto mawala man ang dakogong essence gud anang unsa nang igpapahulay kaysa akong pagtuon anang igpapahulay ang moral lo, gyud ana nga kinatibok ang pagsabot dili gina nag specify lang yon nga estrikto, nga nakagapos sa usar ka adlaw di sa usar kasi mana kay moluto mong guna nga mura bag ba? mura bag ba nga tanang adlaw buhat sa Diyos, so equal na equal na ang ang imong pagtanaw. pero naa may espesyal pero ang espesyal ana wala gina siya mag specific nga kana yung ikapito ka adlaw mana. Baka kay kay mahulog man na nga kung imo nang gapuson o ipatapot to bang hiktan ya sa ikapitu ka adlaw si mana nang pahulay murag mulutaw ba nga mura ba siya pihig Ikapitu ka adlaw si mana mura bag dili man ba ang adlaw pagbuhat sa Dios nga murag sana pero kung inani ona to pagsabot nga tanang adlaw puros anak siya kana bang buhat sa Dios unya kay naamang yu'y anak, ana kanang ikapito mao na nga giingon diha nga unum ka trabaho ikapito pahulay hulay, na siya moral law divine law nga dili na to wag tangon kay kana irrevocable covenant pero timan ana to nga kung wala gani diha sa han sa napulo kasugo bot ipasabot ceremonial ceremonial kay wala man dibutang di sa napulo kasugo nya ingon si San Pablo dia sa Colosas 2:14 nga 2:17 ang ceremonial no ato lang gi para praise gi, gi, sumada diretso ingon si San Pablo dia sa Colosas 2:14 nga 2:17 ang mga ceremonial gali nga mga balaod gitapos na ni Kristo sa cross landong rana so but ipasabot kanang mga sugo o kanang mga elemento sa atong pagtuo nga nga wala gi klaro wala gi sulat di asna pulo kasugot bot pasabot ceremonial na na karon kanang igpapahulay dili man na lunlun divine Nganuman ang pagpili unsang adlaw ka musugod og trabaho ceremonial man na nganu wala man gi klaro di asna pulo kasugo unsang adlaw ta musugod og trabaho Gingun ra man unom ga adlaw trabaho ikapito pahulay Wala man giingon nga unom ka adlaw trabaho og timani ha? Ang unang adlaw gis trabaho nga di ginato usbon kining unang adlaw simana nga Domingo. Hmm. Dayo nang ikapito ko ana, ikapito ana, ikapito ka adlaw si gina. Hmm. So kung giingon ana pa na pulo kasugo ka nang ipapahulay, muuyon ko sa ato mga igsuong Adventist nga dili gud pwede usbon ng Sabado nga tus Domingo. Kay klaro man, kung giingon ani pa papag his good dress sugo sa Biblia nga unom ka adlaw trabaho ikapito pa hulay og timan eh kaya e, kanang unang adlaw sa trabaho unang adlaw si mana gyud nga domingo kung gihingon ana pa pagsulti dias na pulo ka sugo sa lunlun gyud -lun ay divine hmm, wala gay na sa gol ay nga ceremonial ang igpapahulay so mo nang ko sa adventist nga kanang sabado dili gina pidi usbog domingo kung giklaro diha sa napulo ka sugo unsa nga adlaw ta musugo dog trabaho wala giingon lang unom ka adlaw trabaho ikapito pa hulay wala giklaro diha ikapito ka adlaw semana dili na pagdugang na, sa sugo kung sumpayan na to mo bitaw nga kung kaatbang napugos pagbasa atong hubad nga gisumpayan jug ikapito ka adlaw si mana dili ra hubards Biblia husto di ba <laughs> na arabay mga hubards Biblia nga klaro jug kayo gituyo gud pag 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 twist para makalusot ang gusto nilang body palusot so mao na mga higala nga kinsay ga usab anang han ice na pulo kasugo dili katuliko kay ang katuliko ceremonial man yun ha, ang ang presentation dia. kanang pagpili unsang adlaw unsa ka musugod og trabaho mo nga ngano nga ang igpapahulay sa old covenant sa di man ta ana tungod kay ila mang gisunod ng kalendaryo oh nya yeah, waman wa man giingon sa balaod nga kanang kalendaryo mo gina siya basihanan sa pag pag pinpoint unsa nang igpapahulay giingon ra man unom kaadlaw trabaho ikapito pahulay namang mangali ko'y Uh, gisupport ato sa debate katong Jewish Encyclopedia kanang ikapito wala na magtumbok o specific yun nga adlaw dia sa simana katong sa debate ako man itong gibasa ang mm -mm. pero sa history ang gipatunong nila ng ikapito ikapito ka adlaw si sa yun sabado na nga kanang sabat sa old covenant sabado yun na bisan pagali sa mga early fathers kanang sabado wala gyud na nila taw wala gyud na nila undangi og tawag og sabat kay sabat man gyud nang sabado ikapito ka adlaw si mana pero old covenant na siya nga kuan pagsimba o kanang kanang igpapahulay pero kung ayaw ni mong basa dia sa early Christian writings, itong mga early fathers, wala na nila undangi lagi og... tawag og sabat, kanang ikapito ka adlaw mana, pero Giklaro man ni Pablo Diaz 14. Buhat dos ano, Colosas 2:14 nga 2:17. Nga kanang sabat, mubot pa sabot old covenant ha yang gitumbok dia sa Colosas landong rana shadow. Hmm. Pero dili biya shadow, dili biya ceremonial ha ang divine essence sa sabat kanang unom Adlaw trabaho ikapito pa hulay. Dili gina siya ceremonial kay naman as na pulo pero kanang pagpili unsang adlaw at musugod og trabaho o pagpatunong sa ikapito mao na seremonyal nga pwede mausob so kay seremonyal man ang pagpili unsang adlaw at musugod og trabaho o ang pagpatunong sa ikapito so maapil na didto sa giingon ni Pablo sa Colosas 2:14 17 nga gitapos ni Kristo sa krus unya kay naa may divine element o moral law ang napulo kasugo Unum ka adlaw trabaho ikapito pahulay, mo nang naagi hapoy pahulay. Ti na siya mawala. Nasa Hebruhanon 4:9, naagi hapoy pahulay, pero diskubriho na to unsa nang adlaw. Kay di ra ba na litra por litra klaro das Biblia. Pero gipasabot nas bersikulo 8 nga lain nang adlaw. Basahan ninyo, Hebrewanon 4:8. Hmm? Lain nang adlaw nya masabot mo na, na to nga Domingo. Kay gihimo man yun ang nga adlaw, alang sa mga Kristiyanos. Oh. Katong sa buhat 20 bersikulo 7, mo ginig yun siya ilig on yung basihanan yun sa tanang nagtuo nga Domingo na. Buhat 20 bersikulo 7. Dayon ang uban na mga ebidensya, makita na sa church history. Kaya ang mga Adventist God, ang himuo nilang ebidensya, kiniramang nasa New Testament. Nga ang mga apostoles, mag-apil-apil po na nang ipapahulay sa mga hudiyo, dili mga na nga kung mag-apil-apil sila na ipapahulay sa mga Hudiyo nga mauna na espesyal adlaw sa mga Kristiyanos. Kaya kami galing mga si IFD, mag-apil-apil man miya ng mga sangyaw diya matag sa Badu sa plaza. Dili man mi mga sa Badista. Nga ako gani kung inbitahon ko o Adventist nga paistoryahon ko sa ilang pagsimba ama sa Badu, mo apil man ko. Pero dili yun ko akusahan dahil ma-apil na ko nila sa Badista apil kung mag-apil-apil ko dito sa ilang pagsimba ingon na na gawas kong naagi tekstos biblia nga si Kristo og mga apostoles nagtudlo gyud nga sa badog hapon ha ang atong adlaw gyud nga espesyal sa pagsimba hmm. kung naa mangaling na surrender gyud kos mga adventist kung naay usa ka biblia nga si Kristo bisag si Kristo lang di sa ko atong ubang apostol kay usahay ra kining apostol iapil apil tong old covenant sama tong dugo Tiba, ba hmm kada valid gi hapon to kay ila decision no katong kana bang pagdili sa dugo nga giingon nga dia sa council of jerusalem na sa buhat 15 29 nga kay dili sila nang dugo o manggali na ibasihan sa mga iglesia ni Kristo mga mga igso na to, kanang kanang mga saksi ni uba nga maingon sila nga ang baboy pakaon na uh, Isdang wala himbis Pero kanang dugo dili lagi hapun na Kaya gisgutan nila na sa Council of Jerusalem Buat kinsi Tubag katuliko anak simple rana Balid to sa ilang panahon Kaya naaman sila authority Naaman sila gahum gahom Sa pagdili og pagtugot Ang inyong idili Dari sa yuta Idili naku ko sa Ang inyong itugot Itugot So balid to tong pagdili nilagdugo Sa ilang council Kaya naaman sila gahum gahom Pero kana Asa mo na nila basi. Dito ba na sa gipamulong ni Kristo sa Marcos City? Wala eh. Naana nila gibase sa old covenant nga pagdili ana. Mo no, ilang batasan nga di sila magkaon ana? Nya kay dili man pagtulon ni Kristo kay wa naman manulus Kristo ana nga gidili gihapon ni pagkaon ng dugo gani iya manggaling ipainom yang dugo. O, no, da ba? Naana sa sa Lord's Supper kinsa tong mukaon sa kung lawas og moinom sa kung dugo makabato no kinabuhing dayon na siya moingon nga kinsa tong makainom sa kung dugo pakasadon mahugaw gyud ka wala hmm. so mao na nga pero sa later on nga mga council nakita man guna, kay kana pagsabot kana galing atong kahibalo magdugang man guna. So, kadtong maklaro panahon sa mga apostol, maklaro na pag-abot sa mga panahon kay ang Espiritu Santo mao may teacher, mao may mugiya sa simbahan. Nya dili man automatic nga ang mga apostolis bright dayon tanan pagtulun ani Kristo, na ang mga lingang maglantugi pa mga sila. Di magparehas para sa atong sa Council of Jerusalem. Kinamay mo ingon nga akinanglan ah, nga kuan. Hmm, sana tulion ba ang magpasakop. Then napoy uban nga Ah, katurag yung mga hudiyo, why apil ng mga hintil? Na, giklaro man yun na ang pagtulunan ni Kristo, dili naman selective, dili naman kay Jewish, o dili man kay Jewish religion. Para mas tanan, mo bitaw na, na inbinto ng pulong Catholic, o throughout all, kay para tanan ang tinuhuan ni Kristo, dili lang para sa mga hudiyo. nang natuman tong, niadtong uh, 110 AD ni Obispo Ignacio, natuman katung pag inbinto ni Obispo Ignacio sa so pulong katuliko but pa put universal alang stanan oh. ang gihimo ni Obispo Ignacio dili siya may ga sa simbahan o iglesia kay angalan, dili man may nakapatungha sa butang gihinganlan para sa anang bata dili angalan sa bata may nakapatungha sa bata di ba? Auhi angalan, naan ang ngalan na anang bata maupod ang katuliko nga simbahan o kining grupo organisasyon nga Katoliko na awahi lang gitawag og Katoliko di ba kiningon mo akong amigo sa uh, ngadili nga dili Katoliko nga didto na kanang Katoliko didto na nagsugod ni Obispo Ignacio kay siya may nagunang migamit anang pulong Katoliko siya bitaw ang unang migamit anang pulong Katoliko pero ang uban gali sa mga skalar, moingon sila nga dili kita ta sigurado nga si Obispo Ignacio gyud kay posibleng naa nay gagamit ana pero siya lang moy gi-attribute kay ang iya sinulat sa iya ra sinulat nakita na kanang pagtawag og Katoliko pero granting nga si Obispo Ignacio gyud may unang na nigamit anang pulong Katoliko hmm, pero ang iyang giinbento ang termino dili ang grupo ha <laughs> Okay? Na may uban maingon nga ang Katoliko kuno didto nagsugod ni Obispo Ignacio. Mulo taw nga ang ngalan di ay moy nakapatungha sa butang gihinganlan kay pag ingon ni Obispo Ignacio nga Katoliko mao pagkatunghaan pagkatungha aning grupong Katoliko na ang ngalan dais bata moy nakapatungha sa bata sa logic dili na. Ako bitaw na tao ko ay ha pamangkuhingan lig Silbert. Dili man ako ngalan mo nakapatungha na Di ba? O. Oh. Dayon uh, wa mabtig dugay gi anggaan pug ko nila sa akong ginikanan og babi. Oh. Dili kay natungha ko paghingalan ng og babi. O. Oh. Then pag abot na gyud nga dako nako, then mahilig ko sa radyo, mahilig ko kamatuuran, uberitas, o gitawag pug og beritas. Onya. ni tungha bas biritas akong pagkatao ni tungha bas adihang ang gihinganlan kog biritas dili oy na anako awahilan ko tao gaog biritas inana po ang simbahan ni Kristo awahi na matawag og katoliko nya yeah, nahinumdum ko na ada itoy pangutana nga kana bang biritas nganong sa referensya nga kanang inyong kutloon sama sa grulier o pa Nga nung gihingan la naman lagi nga katuliko tong gitukod ni Kristo nga iglesia. Nga awahi naman mga tao o katuliko ang iglesia. Di ba? Nakadungog ko eh. Murag ako magayang kaatbang sa dibati, Iyan yung gisgutan. Hmm? Nga nagingon siya nga kaya bang kung tinood nga si Kristo may gatukod sa simbahang katuliko. Nga man nga awahi naman hingan lang katuliko ni adto 110 AD ni po Ignacio. Di ba? Ang tubag ana sa atong panahon karon nahibawa hibaw man nato. Nga Katoliko to o universal to o alang tanan gitukur gitukod ni Kristo. So maingon na yun nato nga si Kristo may gatukod ani. Pero historically natawag sa Katoliko ni adtong 110 AD. Sa una before sa 110 AD mahi kung pananglit si tinuod ng History nga si Obispo Ignacio gi unang ni nigamit anang pulong Katoliko granting sa ato pa before ni Obispo Ignacio wala pa nang pulong Katoliko oh suwa so, pa siya tawga o og Katoliko before ni Obispo Ignacio kiwa pa man maenpinto ni Obispo Ignacio kanang pulong Katoliko pero karon kay kahibalo na ta nga kining iglesia nga tinuon nga gitukod ni Kristo, gitawag ni Ignacio, so, ni Obispo Ignacio o Katoliko. So kebalo na taron nga, Katoliko gitong gitukod ni Kristo nga Iglesia. kay bisan pagtawagon sa ang ngala ng Iglesia ang gitukod ni Kristo, usara man yun na. kay Si San Pablo, gitawag niya ang Iglesia sa mga balaan. Ya, sa so 1 Corinto 14.33, gitawag po niya ang Iglesia sa mga hintil, kaya na yung mga hintil nga nakabig. Gitawag po niya og Iglesia sa Dios na sa 1 Corinto 1.2. Oh, gitawag pug mga born again no diya sa Juan 3:3 nga to sa 5. Pagkadaghan kay katawagan sa si iglesia pero usara. Ako daghan kay kog ngalan. Sil Silbert, uh, Bobby, Veritas pero usara ko. <laughs> Di ba? So dili tinuod bitaw nang giingon nila kanang uban magwali dire na mangali magwali pud diri sa hanginan mga amigo na to. Kana kuno nung uh, ilain lain-lain kuno nagpundok so, Uh, gitawag sa lain-lain ngalan, lain-lain po kunog pundok. Ako mo, uyon ko nga, nga ang iglesia gitawag sa lain-lain ngalan. Pero usara ka pundok, dili kay daghan. Hmm. Maklaro man na sa Juan 10.16. Sa so, Juan 10.16, un igiingon sa gino, Usaka ka pa ubos sa usaka ka magbalantay. Sa laing hubad, usaka ka pundok, ubos sa usaka ka magbalantay dili kay daghang pundok gitawag pur sa lain lain ngalan dili na mao oh. dibisyon na na panagbahin bahin na na di ba na unsaon on pagrikun sa dito sa uno dos disyut sug nga nag-ingon si huwan kadtong tinuod nga mga sakop na to kadtong wala mamiya na to sa atong pundok kay ang tinuod ko ng sakop magpabili na sa atong pundok so kung maingong kang tanang pundok parehas ra lain la ay nagngalan ana nasupak na sa giingon ni Juan dia suun Juan dos di suot 19 kay e kung mayong kag bisag unsang pundok kato pa pwede na rin da kamubiya dahil sa katuliko o sa tinuod ng pundok kaya maghimo kag imong laing pundok division na na panagbahin-bahin na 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 sa Roma 16-17 klaro na ingon sa Pablo likay na ng panagbahin-bahin hmm. niya yeah, kanang giingon nga daghag Uh, daghan ang talento o kanang gasa. Tinoo daghang gasa. Pero usara ang pundok nga gitukod ni Kristo. Ngano man, kay mayong yung kagdaghan ang gasa, lain-lain man ang gasa sa mga sakop. Panlitan nako, mahimong ang gasa nako uh, gasa sa pagpasabot sa atong pagtuo. Pero kanang gasa sa pagkonsagrar sa panog bino dia sa bayon oh, sa panog bino santos nga misa wala ko ana kay dili man ko ordain priest dahil ka ng gasa sa maayong mukanta kanta diya, sa mga religious song ka itong mga choir ah, wala ko na kay dili man ko appeal sa choir oh. ako akong gasa siguro ah, pag evangelize lang pagpasabot sa pagtuo pero ka ng gasa sa mga pare mga ordained ministers no ministerial priest wala ko na <laughs> muna nga ah, matugig ko pare no? mangunsulta insulta po ko kung nasakto ba po ko di ba? Mm -hmm. So, ingon na, maglaro ko na, kanang gasa sa pag-ayog masakiton. na ah, wala ko, ana. <laughs> Pero na ay mga katulikong kahimo, ana. Mm Na -hmm. mga pare, galing nga gifted po na, na. Oh. Pero usara ka pundok. Dili lain-lain pundok. Pero na ay mabasa di Biblia, sama ng Roma 16-16, sa literal translation, mga iglesia ni Kristo, mm -hmm. kana kaya giplural na, nga naman, daghan man ang membro sa iglesia. Then, ang lokal po, daghan po. Munang may mayong kag-churches. Murag mo, mo ingong ka, daghan na ang simbahan. O daghan ang mga lokal. Pero, generally, usara. Magiklaro mo na ni Kristo diya sa Juan Jesus D. usak ka panun, ubus sa usak ka magbalantay. Nga naman na may mga lokal nga daghan nga simbahan. Kay, siyempre, Gikan sa Jerusalem, pag-abot sa Roma, gitawag po sila simbahan sa Roma pag-abot sa Thessalonica na apoy nakabig gitawag po sila simbahan o iglesia sa Thessalonica pag-abot sa Corinto o oh, gitawag po sila iglesia sa Corinto pag-abot sa Espanya iglesia dito sa Espanya pag-abot sa Pilipinas iglesia hmm. dito sa Pilipinas sumo na mga daghan ng mga lokal daghan ng mga lokal pero usara general simbahan o kapunungan o iglesia ang gitukod ni Kristo nga gihulagway nga santa o balaan kay gitawag sa pagkabalaan ng mga sakop katolika kay alangstanan dili kay para sa mga Hudyo lang apostolika kay ano Anong apostolika tungod kay ang tinor nga simbahan gikan sa mga apostoles. Roma na kay imbes Jerusalem ang sentro na balihin sa si Roma. Gipasabot na, giklaro na sa Matthew 21.43. Pagkakuhaon nga na kaninyo diya sa Jerusalem, igatugyan sa kanasog na magmabungahon. Buhat 2.39, buhat halayo kuno na sa si Jerusalem. Buhat 22.21, uh, mga tao ko ng anang lugar, mga hintil. Mutakdo gil sa si Roma kay mga lugar mo na sa mga hintil. Nya, yeah, maklaro ba gyud nga Roma? Hmm, na giklaro dia, gipasabot ni Kristo dia sa buhat 23:11 nag-ingon si Kristo nga ni Pablo. Pablo may ingon nga nagpamatuod ka sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. So na gyud ay sa hulo ni Kristo nga Roma. Nya, yeah, natuman ba gyud na sa Roma? Natuman, basa Roma 1 sa 6:28. Ang pagtuo kuno sa mga taga-Roma, nasang yao stibo kalibutan nya yeah. sa ancient medieval history gingon the church that's founded by Christ began to spread victoriously in the Roman Empire in spite of the greatest odds hmm. sa imperyong Roman ko, kono nag sugod ang madaogong pagkailap sa iglesia ang gitukod ni Kristo bisan sa mga dagko kayong kakulian kato mga panglutos di ba? mauna nga natuman ang Mateo 21.43 nga o lugar kalugar nga balhinan sa sentro. Hmm? dito sa si Roma, kaya diha ang sa Roma na sugod o pagkailap ang iglesia ng gitukod ni Kristo bisan pasdag ko kang kakulian nga mao ka ng mga panglutos. Kaya na may gaingon God, the seed of the martyrs oh, uh, the blood of the martyrs is the seed of Christianity. Hmm? kana ko nung kamatayon sa mga martir nagtuo ang mga kaaway sa simbahan nga pang patyo nila mga Kristiyano, mawala ang mga Kristiyano. No, dili sayop sila na. Kay nagsilbi ng igpagpatubo ng dugo sa mga martir. Mo bitaw nga historically ni daghan kay ning Christianity, ning simbahan Katoliko, kay daghan mang gipamatay nga mga Katolikong Kristiyano during that time, per century, second, third. gitu hmm? mga panglutos nga gihimo sa mga emperador nga pagano. Mao nang nidaghan kay mga Kristiyanos nga Katoliko. So mao nang So naapay usang nga wa nato tubag may tungod sa pangutana pero katong sa igpapahulay natubag na nato. Na <laughs> oh. Pero murag kulang bagal ito kay naay pa nako. So ang nagtinuod nga nagusob anang hanay sa igpapahulay dili katuliko. Kun dili kadtong mga nagatake na os katuliko. Ilang gidugangan og seventh day of the week nga ang original seventh day after six days work. Ikapito ka adlaw human sa unom ka pagtrabaho. Dili ni nga ikapito ka adlaw si mana gyud kay seremonyal ang pagpatunong. Seremonyal lang pagpatunong mga higala mga tinahod nga paminaw. Unya ang himuon natong ebidensya dili lang New Testament kay ang Christianity first century, second century, third century. Mo bitaw kung katong dibati, taas pa to. Ang akong linya sa argumentation sa cross-examination, mangutanag yun ko sa akong kaatbang sa 2nd century o 3rd century, unsa ebidensya nga ang mga Kristiyanos na mahulay nang ikapito si ng sa nga Sabado. Kay diha sa century ug third century klaro yun na nga Domingo. Sa per century although mag apil, -apil sila nang Sabado mo nang ma, ma, masaypa nang mga apostolis nga mga Sabadista kuno. Pero dili kay wala sila nanudlo ana, dili pareha sa mga pastor karon sa Adventist nga sige gyapong panudlo ana, no? So mga igsoon, og katong nangutana pasaylo ako nga wala ko matubag tanan. Maybe sa sunod ato ng matubag. So, mga igala, wala naman tayo igong panahon. Sangalan na lang sa atong mahal ng inahan, Mother Mary, mga kadakuan sa atong simbahan. kini ang ubus ninyong alagad sa mong tulumanon ang kahayag sa pagtuong katoliko, Silbert Doyano Sr. alias Beridas, hangtod sunod na Domingo poon sa mangoras o Gistasyon. Sangalan sa amahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Plalacha nationwide.